Sinawa guys. Butan ko adyo guys. Oh, ay gago. Ala guys, mo ni kuan. Trabaho sa akong cousin. So na kugihan man ka adyo guys. No. Dapat tira masinaw ko ha. Ay, musud sa ko kay aircon guys mo lapot. Muna lang kuan guys, branch sa Imlolier. So, ug ari mo sa Imlolier guys, alisan pas ko lapit sa Atbang sa Palawan. So, na yung mga tiller dare. So, makita mo jud nato mga gwapo. Karo sa? Ako pa. Ay, gwapo ko jud tiller guys. Di mo magmahay nag-atubang ninyo. Finally guys, na-realize ko nga mag-tricycle na lamang ko guys kay sinjud ko, mahal ko marag sa isinta ko no marang mag-tricycle na lamang ko guys kay akong duha mi is makuan batching ko na lamang so maadto lang ko makatipid-tipid ta so see you lang pud sa Skygo guys kay moapit ko sa Skygo. Bye bye, see you. Guys, pila ka oras. So, hello guys, welcome back to nakagani sa service spare parts o Suzuki ay sa Skygo. So natala Skygo guys. So nihapit ko ari kuan guys studio kay kapapit ko sa kuya pabayaron ko sa motor. Ginoo ko sa babaktasan na mo ato guys kay kung musakay ko ari guys, ansa atong kwarta is gamay na naman guys. So paid jud ka kaso guys kung watay kwarta ginoo ko kay nagpasado ko ni kuya kay taga ko kwarta ninja. So mga nakapability ko karon. So naka-realize ko guys, ginagawa ng Skygo magbaktas ko guys ato pero sa CY sa Ubay. Ginoo ko unsa kay first time na nagbaktas sa Ubay CY. Ginoo ko ladyo man din ako guys ag Skygo to Ubay. Hala ginoo ko sa ano guys yung mobility. Ang ladyo man din kaadyo. So usod na ko diri sa kuan Skygo. Ang ipakita ninyo gilang branch guys. So manilang branch guys, Skygo Marketing Corporation, no? Motor pa imo guys, karabi mo dagal linya-linya, lami kuha ko ning usa ka bug diri guys. Sibita mo sud na ta guys kag naabay-abri ang office ani anila. Excuse me sir, asag office ani sir para mo kuan. Ara? Mubayad ko sa motor sir. Are? Sige, sige. Ato ka guys, sige mo. Ano ka sa motor guys? Motor pa imo ra lami. So karon guys, sumana kog budget sa Skygo sa motor sa akong kuya. So karon magbaktas ko guys. Uy, karabing baktas ko naman na ako guys. Sabi ladyo ado. 5 hanggang siway dya. Dari sa Skygo dya parang bawa pila kilometer kay iskon daw ko guys. Uy, asa ko mangida ni So ang baktasan po na layo. So kita-kita lamang to guys sa CY kay for naman is-surprise guys kay excited ko ado guys. So pasalamat jud ko ninyo guys sa Ginoo. So surprise na guys na mo tag CY. So atangin ninyo. So see you for the CY guys. Bye bye. Ano guys, uy. Ang ladyo man ni kaadyo di ay. Di kuya. Ladyo man ni kayo kuya. Ay kuya naman to ano. Ladyo man ni kaadyo guys, wa patanabot sa Don Emilio, Ginoo ko siya. Baktusan na guys, Ginoo ko paita jud ni guys. Uy nga. Kanang wa tay sakjanan ka galingon. Kay baktason jud taman kay sacrifice taron kay murag. Di tayo sacrifice, di makuha na ito agad ito ang source of outcome, char. So,
Papa ko na sa doon milyo guys. Uy, ladyo umarek ka ay. Ko perti inita ko na pagod jud ang nang ron. So karon guys, nata sa Municipality of Ubay. So paway sa kulare guys. Uy, kay murag kaison ko mangita kog area sa ko mangita kaison ko binaktas ladyo baka kaso garang siway. Uy, perti inita kaso. So lisod jud ni guys watay kagulong sagdanan. Uy, lino ko. Palit ko 6 wheels nga sagdanan jud ang sigurado. So na man ilang kon guys, ilang ato ni Ubay, so man ilang murag lettering nga dagko ba. So na nice pud kaso ag Municipality of Ubay na. Mo ni ang Ubay. Hello guys. Hello ko. So karon guys, nata sa PhilPost, you send we deliver post office. So kabaram sa guys, ug unsa nga anhita. So ato na finally nakuha na sad nato ang pin within 4 months guys. Nakuha jud na ho ang pin within 4 months. So gabi pa ni message sila nga nanay pin na ho. So thank you so much guys. Hindi ko ka-expect charot. Nata sa PhilPost office, post office sa PhilPost lagi. Nagbalik ko so niagi guys kaning office is ato sa munisipyo. So kibalhin guys diri sa CY. So thank you. So thank you so much sa Ginoo sa Enjoy guys. Kay nakuha jud nato wapod mo guys dili makuha na pin. So finally makuha jud nato taod. So close pa man guys kay bawo nung close sa bod. So bawo sa oras sila mag-open. Bawo mo tala man ko guys kung unsang oras mag-open sila. So magwatwat lang ta diri plaka oras. So murag mangi pasiguro ko guys kaison gina so kaison bilaktas ako kapuja. So thank you so much. Grabe panimut akong uon ra og. So salamat kaayo. So sila man unja guys kung siya panghitabuon niya sa pagkuha sa tong pin. So ato mang ilahon ang mga ning work, ning trabaho diri sa post office. So see you guys. Manghihis ako guys. Bye bye. See you sa unya. Magwat-wat naman pod ta guys kung sila mag-open. So guys, perting inita kaso ang buwas ang naong guys pero sa camera guys dili siya maklaro kay nakuan man kanang naay cameraman pero in person na guys rin puwas ang naong perting ano ang inita. So kapoy jud ni guys ay kapoy. So kun jud na lisod dire guys no basta wa tay kwarta bitaw guys. Wa tay pagawas na kwarta so lisod ka adyo kay pasalamat ko sa akong kuya guys kay tagaan ko og 100 para pang pliti. So ang budget naman po guys kay basin hindi na ta kauli binakta sa tagtaman dito ta kauli. So ang budget ng kwarta nga gihatag niza para pud makauli lagi pud ta. So marag mga 8 man siguro pa mag-open sila bawas sa oras ron. So mga 8 siguro mag-open sila. So pa may under nag-open so maghuwat laman tag pila ka oras ani maghuwat. So ninja atong kuan guys sunod pa salamat sa kunin guys. Di lalim guys uy nga makuha na tong pin guys kay murag agong kasing-kasing ni balhin nas buhok. So daghang salamat pitayon guys. Salamat din na tagsaon guys kay murag kuan na daghan mo ka adto sa support sa channel. Bisan gamay tag mga views guys pero naningkapay ko guys ug naningkamot ko nga mo dagog atong views karon tag twist ba. So daghang salamat min Dios. So sila man unja sa sod nila kay nin text mo si sir or ma'am gabi nga anak ko na akong pin. So thank you so much. Ay Ginoo ko salamat jud. Within 4 months jud lagi nga nakahuwat nagkwanta naghuwat-huwat sa pin. So finally na ana jud. So see you unja using may tabo. Atong ililahon sila. Ano guys, paningot mo kaadyo. Sabado sa Saturday man da iron di ba? Nang tanong ko ganin nas baji nga open baron sa mga 8 ko no mag-open na sila unsa karon wa pa man nag-open. Manang malasa man ako guys. Uy, ko garbe ba jud pamiliti na ako guys pag kan ko asa ang kuya anja wa man open. So maghuwat lamang dere. So thank you. Maghuwat lamang dere guys kay 8 man ko na mag-open sa dani jud man dai ko no. So maghuwat-huwat lamang ko dere. Parating malasa jud kaadyo guys. Imbis na mayor tag kwarta guys, wa man na sure open ron kay Sabado man na ron. So lumis ako ko ani guys balik. Ginoo ko na man na jud kwarta. Karabing baktas jud na sa paning kakay jud ay
Grabe tang feeling nimo guys, makuha na nimo ang jawa kakalimot sa adlaw sa Sabado man dayon. Pero wa koy kibutan diri guys nga unsang oras sila mag-open sa Saturday, basta na mag-open sa Saturday. Ato lamang suwa dyan diri kay wa man koy kibutan diri nga Monday to Friday mag-open sila. Nandiyo po na ingon si sir, ni text kanang office nga kanang Monday ra riya sir, wa pa po ni text ingon na ba siya nga wa ang imong pin, so ang ikuha karon sa Sabado man daeron, so bangon lagi pud na ay office abre pa pud room. Ginoo ko malasa pud na guys og wa jud open ang postal office room. Grabe jud kini paningkaka na binaktas so wa jud ay office, so maghuwat lamang to guys og mga abot og mga 10 atong watong mga 10 AM, so wa jud. So guys, wa tayo mahimo karon guys kay wa ko no. Di ko na mag-open sa Saturday. So, minghoy ang tanan. Ulit na laman jud ko ani guys, kay wa man tayo mahimo ang atong pungsulog lokato ng post office nga mo jud ko na open. Kay gobyerno man na ni guys no. So, sa job ko kuja wa ko na take si sir nga ano siya taro. So, Sabado man ron guys. So, ulit na laman pud ko ani makatarungan. So, kay wa man ko na jay open sa post office. So, basin og Monday na ko balik dani. So wadya na og Monday balik guys. Ug naa na jud. So karon moto na ko sa ubos guys sa tus mga sakyanan kay musakay na ko pauli kay minghoy ta tanan. So kita-kits lamang ta to. So na po din sakyanan guys. Ana lamang ko musakay kay laching pura jud. So daghang salamat ninyo guys sa pag-watch. So ayaw na ko mag-end kay magbiyahe na ko sa Hago na kaadyo. So gamay pag pasahero, so magwatwat lang ako iri while ga-watch sa ilang movie guys. Nice po kadala sa tanan ha. Mana sa tanan guys, bago nga sa tanan bro. Kitujo ko nga ni guys kay distancing sakto ko nga ni guys kay distancing ka so karon mo ulit tagming hoy guys kay nag-expect ko nga pagkuha ang pin, jadi man ko tong pin. So kita-kits salamat dito sa kwan sa sunod sa Monday na ko guys makakuha sa atong pin. So salamat sa pag-uban na ako karon sa ubay sa postal office kaming huy ang tanan. So daghang salamat. So bye bye. Balik lang ko yung nagka-Monday guys kay gobyerno man dahil sila. So grabe yung paningkaka na to karong adlaw abig makuha hindi pa Monday ay. So kita-kits salamat tayo nagka-Monday atong tan-awon. So bye bye. Nagka-Monday sure na jud ni. Bye bye guys. Salamat kaayo sa pag-watch.